Maot na gani, batik na ganid na. Unja, ang inistoryahan po, batik pa jud. Unsa na may tawag na to na day? Hi guys, this is LIEZEL and welcome back to my channel. Kan guys, kay wala man ko mag-vlog guys. Kay wala man ko nag-field. So, ari ta sa iTalk. So, gisgo taw, what is the kanang na good etiquette? Unsan ka ato ang kanang say hi to Dudu. Woo! This is my Dudu. Kanang ginatag ni siya sa akong dada. Sana all. Ito guys, no? So let us talk on kanang what are the good etiquette as a good person, no? Kay ang mga ka good etiquette pasabot ana is kanang ni proper siya guys ba, kanang na formal. Okay. Kanang na ay mo imong expression kung adto ka sa company. And by the way guys, I am an employee and kanang para dili ako mo detail o unsa jud ang trabaho guys. No? Basta kay I am employee and I apply this good etiquette. What are these three good etiquette that I always remember and I always butang-butang in this utok? Is number 1, say thank you. Number 2, say sorry. And number 3, kanang may I love you manang number 3, no? Oh my God! Wow! Wala po guys, og kanang nay mag I love you ta sa atong mga boss or sa atong mga katrabaho na sa atong katulong na is you're welcome. So dili na to kalimtan nga mo welcome mayon tag you're welcome kanang nay thank you ang sa katawon na to no charot. Unja number 2 guys, say sorry guys when dili na jud malikayan nga naman mga mistake guys kay we are not perfect, we're not born perfect. Bisan pa man gani sa mga gwapa guys, bisag mga way tatsa-tatsa sa mga naong na jud na sila yung mga batasan guys. Og makamasayop ta, masipyat man jud ta. So dili na to na din kalimtan nga mayon ta og sorry. Number 1 guys is to say thank you. Whatever na nga kanang butanga guys, like kanang naay magamay madako guys, we need to say thank you because kanang act of gratitude na siya guys ba nga dapat ato nga matutunan guys at dapat natin ibutang talaga dito sa utak natin guys kasi there's a lot of things to be thankful nya. Naku ingon niyo guys no kanang kay once you are a person na puno ka gratitude sa imong self and to the people that surrounds you, especially to the one who gave that blessing, even a small or a big blessing, you know who is the source of that blessing. So you need to be grateful and not to forget to say thank you. And kanang dili ta makalimot. Okay. Yeah. Another day po guys no, kanang what I really hate on those woman balag kanang naay basta kay bahala ka nang may masuko sila or kanang may masuko ma-offend ba kanang saktong term guys nako. O mo na saktong term guys no, kanang bahala og ma-offend lang ako sa katawo basta kay ako parang ako sa kagalingon og tinuod ko sa kagalingon. The way I react to them is the way really I am, di ba? Sige mo gud kailangan guys no nga magsigil ka tagapago sa atong kaugalingon no. So unsa nato tinuod na batasan but we have to limit ourselves. So ibutang nato sa saktong lugar guys mga kung naka sa work, you need to be a professional even though nasuko na ka. Professional gyud pa namang napagkasukuha o gisinghagan or kanang it's a humiliating in public o nga naman ganing kanang kaso guys no. We just need to be still polite and be calm. Kalmado dito ta nga mo react sa tuang isig ka tawo guys. And then the one thing katulad nga akong giingon nga kanang pinakahit na nga tawo nga babae nga mga lalaki nga once kanang makadungog kanang gwapo bitaw jamon jud gwapa jamon bitaw or gwapo or gwapa ba ay man na siya or laki man na siya nga na siya guys. Once kaning makadungog ko kanang nay mga maulog mga baba bitaw mangguwa guys. Okay ko. Gwapo ka. Maot batasan. Pero na pa uban nga kanang maot na gani, batik na ganid na. Unja ang inistoryahan po batik pa jud. Unsa na may tawag na to na day? Guys. Ay bitaw guys no. So, dili po ko mangilabot ana nila guys. According to them nga mao jud na ilang mga expression wa ko mabuhat na guys. But in my side and in my case, mas mo prefer ko nga kanang nay okay ra na ho nga kanang magpakatotoo kasi mong kaugalingon. Maldita ka. Maldito ka, pag minaldito pero kana bang nay in a good way bitaw nga. Di
kanang di ko ganahan nga bisan nga okay ba kung maldita na siya to malditahan ko nga kanang nay tagaan kanang sulti-sultihan ko kanang nay mga bad words mga mairita ko na guys. I really hate those persons yung nanginganan. So more to ang hong chika. This is I talk, LIEZEL talk. Diba? Nag-talk ko guys about the good etiquette of being an employee and being a good person. So, shouldn't na ta magkuan guys nga perfect ko because in my case, I have on my own ability and my own attitude and I do really accept that guys. So, di ba? So, English na ko guys. So, bye na. Bye. See you in my next vlog na mag-field ko guys.